Agiran mo yun. Ikaw magtaro. Buwak sa batang. Lamaw. Good, moving back. What's up sa inyo mga kalapok? Bitaw guys, kita nyo sa akong intro nga nag-travel me and karon guys kay naami diri sa Alta Cebu. Kayo say tawag ka nga seminar gani? Training of trainers sa kanang Popcom. Nadagya punta sa kahig. Kuya ka tawa, trainers sa kan punta and itong ana. Ano yun na ulit na wala? Bigyan mo. Naitaw naglutaw. Wala na ako na vlog lang kaniya kung saan mong ipangbuhat. Actually, ang oras karon is ko naging mga alas 5 na sa hapon. Di ko maklaro. Ano lang, naka-check in na mi. Wala mong room diri kaming upat. Actually, singgawas pa si Ron Clark. Quick si Ron Clark. Tomorrow for sure. Good morning, Alta! Good morning, everyone. Unsa na ron? Day 2 sa vlog and Welcome to my vlog. Welcome to my... ang pamahaw, alas 7, nagawa sa mga taga San Remio, alas 9 na kapit. Sana all madlungan. San Remio lang malakas. Fresh yung kayo. Kasi pinaka-fresh beat. Tanaw na. Ako. Kasi ka naka-fresh. Pinaka-virgin. Pa-virgin. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Pinaka-ulayng dagas tanan. Feeling virgin. Alam. Okay ra na ay at least Okay. feel ka nga virgin ka. So guys, this is our day 2 sa Alta. Unya, karon kay ipakita na ko sa inyo kung sa mga activity pero dili tanan. At least may mga highlights ako ipakita sa inyo. Together sa mga lain-laing municipalities and cities diri sa province of Cebu. A few minutes later. Uy, na-zoom on. Diba? Oh. Dili San Remio, na late mig mata pero kami pinag-una diri sa pagkaunan. So, mga sa ninyo mga kalapok ha. Uy, Shudi Abbas. Angang, kami ako. So guys, mga awon sa miya. Pangwa na. Dugay na nga tug, sayo kay ng mata. Sa una-una pas pagkaunan. Awas. Diri na to makita kung unsay resulta sa lawas niki. Dugay kayo? Pumayon ko nga, ikaw na, magiging kang walang link. Sige, sige ka. Okay, so, ano siya kitawag ko, Miss Gay Talikod Buku-Buku. Okay. Okay. So, first category is flowers. Okay, so first, ikaw na din ha. Wait, dapat sabi sa kayo mo last. Di ba mo siya? Parang may ulit taday. Sige. So, first, flowers. Okay. So, balik ko doon ako labot sa kanon. 1, 2, 3. Una tayo. Hindi. Amat na. Ano ba? Una galing ka. Okay. First, sunod hanap. Follow. Ready? 1, 2, 3. Flowers ha ang category. First, 1, 2, 3. Santan. Next. 1, 2, 3. Gumagala. Okay, next. 1, 2, 3. Giling morning glory. Next. 1, 2, 3. Gabi-gabi. Ito na power. Sunod. 1, 2,
Sige, hindi ready, 1, Sige. 2, 3. Ay, taro mo, bigyan niya. Ay, hindi na mga dapat ano with voice. Lagaw sa sige, ready. 1, 2, 3. Buwang sa patay. Okay. Ako na san, ako na. Sige. Sa ko, sudan. Sa talikod. Sa likod. Sa likod. Sa likod. Okay. Dinig ha? Dinig yun. Okay. Atubang. Atubang. Oh, pinirito isda. Next. Atubang. Piniritong bulan. Atubang. Lechon. Lagi, tarungan sa buha, tarungan. Di ba buol? Di ba buol? Okay, ito ba? Lechon manok. Tarungan sa buha, tarungan sa buha. Ito ba? Lamaw. Okay lang. So, hani siya ang kategory kay Bakitaan sa interview. Well, ready? Kita ikut. Kabau na talaga. Kabau na ikut. 1, 2, 3. Buwak. Ay! Sa patay. Buwak sa patay. Wala. Ay, baka pinapigyan ko lang. Yeah. Next. Cruz. Lumun. Next. 1, 2, 3 pa. Langitsu. Next. 1, 2, 3. Minatay. Kaya kan ni. Yes. Ready. 1, 2, 3. Hinabuan. One hour later. Yes! Mga tamo activities ganiya guys niya. Nangaon lang sad mi nag-lunch. Dali ra kayong oras. Mora gyud mga gianan ng mga gion. Ma'am Nikki, di maklaro. Ikaw ka na diri man. Samot. Ulo! What's up? Lananay imong kilay, girl. What's up? Mananap. There you have it, ladies. Ako, mubalik mi sa among room kay 1 PM pa man mubalik kunya. Take time sa mga makalingaw-lingaw sa mga gamay. Hi! Welcome to my vlog! Welcome to my vlog! Hello. Sa duwan. Hi, shout out. Si Gov de, Gov, si Gov. Hi, Gov. Hi, shout out Oh, to shout out. myself. From Alcoy din na siya, from Alcoy. And Talisay. City of Talisay. Hi, shout out. Shout out. Ay, dili ko agi di ay. Sino kayo? Tara mo room dire. Kasi ito, sakto. Tara, room tour. Or batilis? Room tour. Room tour. Wala naglak. May room dire guys. Bilat is... Gubot kayo! Wala na gilang. Hello! Patay. Kung naman yung gilak, gabi na naglan ko. Ano mo si R dire? Ali. Dako kailan si R? Tanawa, di mahugaw kayo. Kana sila ko. Ingat ka. Pasok mo sa among balay guys. Kano na mo dire. Uy! Ginanay! Yan sila mga sirs. Mga sirs from... Mga SARS. Talisay no? Ay, di de. Danau. Danau from Danau. Lingkod. Mga SARS from the... Ikaw na itong lingkuranan. Naka YouTube channel? Bush Banson. Subscribe mo sa YouTube channel guys. Ato ni subscribe ka ron. Welcome to our room. Bubot kayo. Ari ko, matog si Sir Clark nga dire. Anduha. 15 minutes later. So mga kalapok, nami karon diri sa kuan sa Alta Bay. Kuyog nato ang mga kuan. Kasi tawag ani nila diri. Basta altar gyapon ni diri kay Alta Bay man. Charot. Dito dara guys, so I hope nga maklaro ninyo no. Nga ako nga kuyog dira. So sorry sa mi guys ha. So mo na itong mga kuyog ha, mga banggitan na diri sila mga lugar. Kani sa Talisay.
Talisay. Ay mga Talisay ang dili puro sa tong kuyog. Ay naay taga Naga, City of Naga katong nag-una. Oh, maura ni siya nya, taga San Remilio dara. Hindi lang to na-mention kay ilado na rin siya dito. Oh, wow. Wow. Hi. Hi to my vlog. Hello to your vlog. Hi. Hello, uy. So, nakaani bitaw milas, no? Diri man to sa ubos no katong nagkuan mi nag house to house. So mora ni mo gyan eh. Oh, no. Mangrove din siya. Ay, Tapos na yung bridge dito. Kailangan ang sagaran ang ato. Kaya na ito. Chairman, no? What can you say about the place? Wala man. Ha? Wala raw. Wala ka expect Wala man. Expectation versus reality. Oh, di ba? Napay Zonrox naglutaw-lutaw. So, mora niya mo yan eh. Ito, magpa-picture niya ito, mapapitik niya tanin nila. No? Hindi ka ganun mabuntis. Ako rin mabuntis. Ni? Kisa yung ganahan di ka. Ay! Sinak ko. Hala! Hala! Sir, papitik niya ako, sir. Hala, uy. Instagrammable. Kan na siya, iPhone niya. Ang model lindot, maayos sa gayo. Taro nga bed. Maskulado kayo. Hala, uy, pang... Hala! Hindi ko, Chairman. Hindi ka papitik, Chairman. 80,000 impressions later. So, maura to guys. Maura to mong giat to. Nagtambay ra, lingkod-lingkod, barog-barog, picture-picture, tanan. Lingaw na mi. Motor Alta Bay ang yung sa to, Kelly? Alta Bay. Alta Bay. Ala, gilakon. Oh, abi ko gilakon. Uy. Bay, Alta Bay, Alta Bay. Alta Bay. Alta Bay. Alta Bay. Thank you so much. Wala, lingaw na mi ana. Sige daw. Mura na katong imo ang kuan ex nimo magipatuyok-tuyok ra ka. Uy! Siya wala. A little longer than a few minutes later. So guys, balik ka diri sa atong kwarto. So mao to ato ang part 1 sa atong vlog and 2 days diri sa Alta Cebu. Ang among pagstay kaduhang adlaw na ni siya and hapon na sad karon. So ako lang ni part 1 part 2 ang vlog kay video taas-taas jud ang ato ang na-vlog niya. Daghan kayo ang activities nga nahitabogan niya pero ang atong yapil sa vlog is mao lang to atong gingons ni Kelly katong nag-host ganiya. Itawag to niya og Miss Gay Talikod Buku-Buku. As inyo makita diya sa ato ang title no Miss Gay Talikod Buku-Buku. So ata niya ato ang part 2 guys. Ayop na ninyo mo sa mga vlog sa among paggikan sa San Romeo paingon diri sa Cordoba. Nya inaot niya nalingaw mo. Thank you so much sa inyong pagtanaw. Like, share, subscribe, Upload TV and kita-kita ta sa part 2. Peace.